dito guys. So naatay saging ari nga wa taka-vlog ganina kay namugisawon. So ato ni siyang sipi-sipion guys. Ayan guys. So, natay tundan, natay saging na agunon na guys. Oh. Siya guys. Unya na to na siya sipi-sipion tadtaod ha. Guys. Una na to ni ang kuan aning tundan. Magkukabidyo ganina kay na magoy sounds sa pagtuba o kuka video okay. Lagi sounds guys. So karon anion na lang ninato siya okay naman hinog na raba ni siya guys. Okay. Gagmay lang ni siya nga kuan di na siya ingon nga dagko mura man guni siya nga south guys. Ay! Para pa dyan ko niabot. Pamukudugay niabot. Oo katinda gahapon. Oo katinda. Lakaw li ko gahapon. Parinte. Ito makuy pauli kay ito makulatok po Lunis na ko baliki. Kay ugma murag mamista po kan hulaw. Okay, ko na ron. Mo ko panig katinda gahapon lagi. Ha? Oh. Saging guys kay kot-kot naman naglanggam. So tuning kuanon sipi-sipion. Kao naman naglanggam na hinugan naman is punuan. Kingnan pa ko nga. Kituba daw na kong saging. Putbuot. Layo ra kas utlanan. Ayan pa siya nga. Ngayon gituba daw saging. Ako nga. Layo naman mas utlanan te. Ana. Plano niya karong pista ni siya puhon. Nahinuga naman. Dumugon ba? Dumugon ang ta ni. Sana kay nahinugan naman. Itihan ng islanggam.
ko kabla ganina pagtubaan guys kay naligi sounds sayang yun sana kung ipagtuba walang mo kita pati punuan putol okay langkat okay guys so nahuman na po siya giwa-hiwa guys nara guys hiwa ka ng sipi nara hinugan na magani hinugan na kay tungod sa kaguwang pudit ban ingon siya nga tambok dagkudawin pa